Sige, sir. Sa karon sir, when I came in sa Davao, mao gini ang butang nga akong gipangita dayon kung unsa ba ang sistema sa kasamtangang administrasyon katong niaging akong gipulihan ug sa na practice sa LTFRB Davao. And I made a suggestion nga gina-implement hangtod karon sir is that kadaghanan man gud sa ato ang mga kliyente sir moagi og mga abogado, no? Okay. Kay naamay mga naamay quasi judicial function Okay. ang atong opisina wherein most of the requests will pass through our legal section. So kinahanglan sila abogado nga mo-assister nila. Oo. Kanya kining atong mga kaigsuon ng mga abogado sir nga naa sa LTFRB, naa ni sila yung mga liaison officer. Wherein these liaison officers are the ones catering, no? Nagtabang, nagpahimutang sa mga papeles, paingon ngadto sa opisina to make sure nga ang compliance sa mga requirements makabot dayon sa atong mga kliyente aron dili malangan ang ilang pagtransact og mga sa ilang Oo. mga businesses sa office. So gitanggal Pero- nato ni sir kani mga liaison? Gitanggal nato ang mga liaison officers, sir? Wala sir, no, wala na to. Dili wala Okay. wala tay gitanggal nga liaison officer except sa isumpay na ko karon taud-taud sir, no. Oo. Ang atong gihimo karon sir, ang atong liaison officer para to make sure that they are the legitimate representatives of the lawyer, kinahanglan magpa-accredit sila sa opisina. Ayun. And then the opisina will give them certification and also an ID nga makapaniguro ang atong mga kliyente nga kining ilang mga kaistorya nga mga liaison officer are the legit liaison officer. Okay. And then ato pong gi-remind constantly ang atong mga kaigsoon ng abogado kauban ang ilang mga liaison officer nga not to excessively kanang maghatag og fees, no, sa ato ang mga kliyente kay sa dihang naglingkod ko sir for the past 2 years, mga 3-4 na liaison officer ang wala na ko gi-renew for accreditation because of complaints, no, nga excessive ang ilang paningil niya. Ang kaluoy sir kay ang mga abogado wala kay balo. Okay, Yes, sir. okay. Sige, sir. Sir, usa ka pangutana pa, sir. Ginaingon man tong palisiya nga ease of doing business. I suppose, sir, ang buti pasabot nini, lesser requirements sa mga application diya sa inyo, sir, para sa mga ruta. Tama ba, sir? O ang period of transaction? When you say lesser requirements sir, for as long as they will be able to comply the mga MCs and direktiba gikan sa because we are an implementing arm of the LTFRB Central. Okay. So kung unsa tong nakabutang sa MC sir nga mga requirements including sa among sa ARTA o sa atong charter og ma-comply lang to nila sir, walay rason nga ilangan nato. And there are non-hearing mga request nga dili na mo agi hearing sir. So mas Okay. pas and I'll make sure nga tanang mga cases and documents that needed to be signed automatically thereafter sir pagdaalan ko sa officer automatic in the afternoon ma-release dayon. Sir Don, ang gihimo sa uban gi-digitalize, sir, kanang nga i-online na lang para less human intervention. Sa inyo, sir, unsa inyong gihimo, sir? As of now sir, mga 1 year ago lang sir na-create ang opisina gitawag na to Public Utility Vehicle Modernization System Office, no, kanang CPUMS, no. Okay. Ang kinang target aning opisina sir while they are still in their infancy stage is to really create systems nga makaproteher pod sa mga documents nga legal ba ni, authentic ba ni kay ang atong problema man gud sir, like say for example kaning mga mo apply of special permits, it will be very difficult for us to validate the authenticity of the document kung kuan sa sir online, no, kay mura ra man gud sa photocopy. Yes, So sir, karon yes, sir sir. gina-develop pa ang mga authenticity nga mga validity sa maong mga documents. So Okay. gina-coordinate pa nato sa central office to make sure nga Yes, sir. kana bitaw naabay QR code nga ibutang or naabay seal nga ibutang to make sure nga pag-scan nato it is an authentic document para dili po din taon nga makuan sir Yes, sir. tawag aning dili po makuan ang authenticity sa mga papeles sir. Okay. Sir, sorry sir, murag last 1 minute naman ang kuna available ani sir. Pero sir, unsay senaryo sa unahan? Intra na tong mga busher na may mga bagong ruta or kining traditional nga PUJ magpabilin sir. Unsay tanaw ninyo? We are kani nga issue sir, this is being handled by the DOTR and the local government, no. Kay this is a project between DOTR and local government, but eventually sir Okay. managa na gid ang mga bus diri sa syudad sa Davao. Ayun. Okay. Kaning mga traditional PUJ sir, what will happen to them? Naay phasing out but not 100% sa ako correct. nasabtan. Okay. So naay ang pag-implement po sa bus system will be phase by phase. So
we will be awaiting for the guidelines and the directives of the DOTR about this, sir. Okay. Last 30 seconds, sir. Basing na kay gustong i-anunsyo sa mga, ang tawagan ni sir, mga operator and drivers and other stakeholders. Yes, sir. No, ako lang ipahibaw, ako i-remind katong mga taxi operators, mga bus operators, even the cooperatives, no, nga na-approve na nga atong gi-request sa usa ka party list nga na matagaan mo og accident insurance. Unya karong May 4 will be the distribution of the policies kay para po din taon na amoy kasandigan simba kulang palayo og may mga disgrasya Correct. mahitabo sa kadalanan. Yes, sir. And then we also encourage nga ang atong mga cooperatives and corporations nga naputay blood donation activity during that day kay para og natay mga kaigsuonan atong igsuon atong mga ginikanan simba kulang og nanginhanglag dugo. LTFRB and Red Cross will be able to help you. So Oh. kana lang ang priority, sir. Yes, Salamat sir. kayo.